Ay mo kung kasod ba mo kay Lobat man. Hello, landline, landline. Landline. Wa na ko maon. Tigawang lang yun may gala kay ang toggle sa on the air wa na pindot. Okay. Landline, landline. Nawa man. Sige, sige, sige. Ang libong na pag-asa mga tubang may gala. Okay. Ang Facebook, kunya na ako i-share na ako ning sa YouTube kay nabuang na ko kung sao na ako ning nangabuang ang mga cellphone may gala. Siguro na kuan ni kanang overloaded na akong cellphone kay dili naman mo kuan. Di na gyud siya mo record. Lukso man. I-reformat gyud siguro ni ba? Na ako gigit sugo na ko akong kuan akong anak bay kay mahilig man ng cellphone ay wag yapon maayo yang gabi na siguro ni so kung dili siguro ko ka live karon sa tawag ninyo landline na gamiton ninyo 227-1425 pwede man na gamiton ninyong kuan inyong cellphone matawag mo diri sa butang 082 227-1425 para makatawag mo live sa among station. 0920-632-7561 mangutana unta ko do ngano kanang life extension vitamin D3 okay lang i-maintenance medicine sama sa pag high blood of heart problem Dudong Concepcion Santa Cruz Davao del Sur sa tadoon may ngala ba wala ko'y nakapataas o kinabuhi. Ha? Kung tinuod pa na siya, ako po, may inumbog ko, basig mabata ko ba? Ha? Ang lisod, maabot ko 15 anyos ang kabata. Malibang sa pantalon. Ay mong tuto ang taon. 0926-859-6500 65-year-old, Bana Panabo. Ang ay sukal ba okay sa 65-year-old? Maayo ba ni sa bukog para dili magbako? Ulahin na siya na. Ang osteoporosis, dili na siya mag-correct na karon nga naa na bako na siya o kung di ba nanay daot ang iyang bukog, dili na karon ang paggamit sa mga gatas, mga calcium na wala na siya. Ang maayo na siya, mainom na gyud siya og Fosamax o kung di ba katong mga ubang tabletas nga para sa osteoporosis pero mainom ka gatas kasi pag isa ka budiga ba ulahin na. Hello, good morning, landline. Hello. Yes, what can I did for you? Mungutana lang mo ko, no? Oo. Kanang unsay tambal alang pangato sa ulo, no? Dagang kag utang doy. Ha? Dagang kag utang. Ano ini? Nanay ni, dagang utang nanay. Sige lang pangatulog ulo. Walay Kato yang ulo man ay murag nang may murag siwat dito. Kan man siya no kanang sigurado man yun ang way kuto no. Wala kuto do. Tanawa iyang anit kaning sa kan ba? Imong bagol-bagol. Nya pislata ang panang nagbutoy diya, butoy-butoy. Pislata. Kung nay mong gawas, nagpasabot na seborrheic dermatitis na siya day. Adoy. Kung wala, kung wala mo gawas, ang kuan na siya, naay gibutang sa iyang ulo nga nag-allergy siya. Wala naman daw siya nagkakadong dati. Yung shampoo lang yun. Wala na siya ito ng shampoo. Kung sa igamit niya karon, kuan na lang. Manang, fair na white. Kuan siguro nag-allergy sa perla. Nag-allergy sa perla. Allergy sa perla? Ang una mo shift siya og ordinaryo nga soap. Tapos magbutang siya og baby oil sa iyang ulo. Butang baby oil sa ulo. Magligo. Magligo. Sige. Okay. Salamat. 0910-757-1102. 54-year-old, magsakit tuong nga abaga. Unsay tambal imnon.
isa na, duha ka buok na doy. Duha ka buok ang sakit ana, arthritis o tiguang na ka. Ha? Wala may lain. Online. Hello, good morning. No? Yes, may buntag na noy. Sa ato noy. Ano ma? Ano akong ilaaw ko ng balaay, mas akit ba niya? Magtinong ko ba? Patulog akong ilaan? Wala dili siguro nalin ang sakit sa tuton ang ingana ma-possible po na siya sa stress ba. Kay dili man ka prone sa sakit kay gwapo man ka. Yeah. Oh, oh. Basig sakit sa bakit sa sakit sa iro na. Hindi na ka. Ha? Ha? Kanang address ko itong lang kuan ba? Kanang nga maubo kita kanok na sakit ang imong Lagi, nasama na siguro na sa inubo. niya ugat yan ba? Ugat. Wala, lagi. Wala na siya ikuan. Nagpasabot yun nga, kulang siguro ka. Dehydrated ka, bisikleta, kauban si bato. Basig ginagukod-gukod ni mo si bato ba? Mo na, uga na imong totolan. Bitaw. Kuan naman ko nag-momo ko na PTO one motor. Mabo, ano? Muntang na po ugat. Malagi. Pag-inom lang tubig. Inom tubig lang. Ayaw lang ng hilabti. Ayaw paggamit og betadine kay that's not the reason. Hindi na siya mao. Hindi na mao. Bactidol. Bactidol. Betadine. Ayaw lang pag bactidol. Oh. Okay? Water again. Okay, sige. 0997-322-0242 Tagum. Please explain unsay cause sa mubikog gikan sa paa kanaog sa tiil. Salamat. Number 1, mubikog yun ang tiil sa tiguang. So, isa na tiguang na ka. Wa pug ka edad dire. So, ay kaduha, kung anong mubikog man sa tiguang, kay kulang ang supply sa dugo sa iyang tiil, usually sa mga diabetics. Number 2, kulang sa calcium. Ano siya? Number 3, nag-exercise ka sa una, walking, jogging, unsa pa yung ginahimo sa una, yan ikalit lang kag undang, isa po na siya sa rason. Oh, so makita ninyo may galabang wala ko ningon nga nakisakit kundi tungod sa imong lifestyle. Kuha ninyo? Ha? Dili gyud ko mudriso akong utok dili mudriso dito sa sakit in town. Wala ay. Pangitaon sa nako ng posibilidad nga base sa imong kinaiya. Ha? Kasanang sige gym. Nya mo kalit lag undang. Oh, sakit man akong lawas dok. Asa pa ba irason? Ay, dito man sa imong nag-gym ka nya kalit lag kag undang, di ba na siya pwede. If ever nga magsugod mo og gym, ayaw na mag-undang. Never na yun, hantod sa inyong pagkatiguang. 0919-639-9498. Dok, unsay diferensya sa diet o control sa kaon? Pareho naman ang tao na ano eh. Kanang diet, gwapo lang paminahon. pero wala control lang gyapon kaon. 0955-346-4926. 43-year-old lalaki, pwede ba mag-inom og Centrum multivitamin bisan na ay high blood? Alam mo, lahi man na siya. Ang vitamin. Ang pang high blood. Di na sila igsuon. Pangimlan lang yun ano yung mga vitamin ba? Labot sa inyong kuan, wala na siya, way in town. Ang rason sa mga sakit may gara na mabasa ninyo na kung mahilig mo mag-internet na dito. Anong high blood man ka? Anong diabetes man ka? Kato inyong memorization. Aron makibalo mo nga kanin dili pwede na ikaunon. O pero sa tinuod may gala ba? Kung high blood ka, kadaghanan madungog ninyo sa doktor, ay kaon na na. Hindi ay. Ang high blood lang may nag-control sa imong lawas, ang imo dayong utok sa may makaon. Ang imong mata, ang imong katabian. Sa ako naman na, kung di ka mong kagsakto, pataylo. 0917-247-1415. 66 years old, male, dok, ano ibig sabihin na paggising sa umaga, pagtayo, pinupulikat ang mga paa. Asthmatic din po ako. Ano po ang indication? Salamat.
pag ganito ho manang, manong, ito manong simptomas talaga ito ng hypotension. Oh. Ah, kulang ng supply ng dugo sa paa mo. And then, calcium. So, ang ang meaning sa sinasabi ko po, sa edad nyo, kailangan nyo ng moderate exercise. Kasi nagabagsak yung blood pressure nyo when you get up. And then, ang supply ng dugo sa paa nyo, hindi maka-cope up sa activities nyo. Akala nyo kasi, bata pa kayo. You go slow. Kaya hindi na niya maka-cope up yung heart nyo. 0907-841-6238 J sa Turil. LBM, sobra isa kaadlaw. Dili man sakit yan. Bahok kayo, tubig na magawas sa hugaw. Walay, usay tambal, ciprofloxacin. Ciprofloxacin, 500 milligrams, 3 times a day, for 5 days. Kung na siya dong, kanang acute gastroenteritis. Dili yun magsakit ang tiyan kung dili siya food poisoning. Maggawas lang yun. Kaya mag-react lang yun ang imong kinae sa hugaw o kanang dili may pagkaluto nga pagkaon. Na siyang rason. 0948-912-7554 Dok, magsigig banhod gikan sa ulo hangtod sa tiil. Uy, ano ba? Stress di siya dong. Dili man ingana ang banhod dong. Unless of course na kay hypothyroidism. Simple. Doktor kaya dili man na ma-diagnose kung di ka tanaw doktor. 0997-322-0242 laling o tagom. As lang kung paspas atake sa bikog o binhod related ba ni sa stroke kung sa tambal sa bikog o binhod, pareho lagi ni mga question nila. Break balik. Okay. Calcium or possibly exercise. Pag magpadayon gani ang binhod sa tiil may gala, dili na siya mga calcium, kundi diabetes mellitus, DM, diabetes na siya. Kulang na supply sa dugo sa tiil, kay continuous naman ang binhod sa tiil. Niya, ang problema na may gala kay di na makuha sa vitamin B complex. Maski pag isa kasako inyong inumon ba, wala na siya. Ang sa karon wala pa ko'y makitang tabletas kay mutabang sa imong pagkabinhod sa tiil. Wala pa gyud. Ang makatabang lang kanang i-warm, ihumol ang iyong tiil sa warm water. Makatabang na siya. Masahe sa tiil, makatabang po na siya. Clopidogrel, kanang pang-labnaw sa inyong dugo, makatabang po na siya. Pero outside of these three modalities, wala gyud. Mo benhod yun ang imong tiil. Pati text no, di mo sulod. Lagi may gala. Nagbinuang yun ang among mga gadgets diri. Na siguro na Roel, na siguro mumo diri ba? Magdungan kadaot ang mga cellphone, pati ba ang akong iPhone ba? Nabuang ni siya. Dili maka live sa Facebook. Ganiha, live kay ta ba? Tapos di kalit nagpalong. Naagi mumo diri ba? 0910 na ako istoryahan na may gala. Istoryahan ako atong nitabo sa ako sa operating room. Kay nadaghan namang istorya na mo sa tiguang. Ingon dahil siya nga, Dok, tuo dahil kag mumo, Dok. Sa una, di ko mo to, ba? Asa, mugunit pag gani kong patay. Pila ka oras gunita na kong patay. Atong intern pa ko. Asa, ko ni mamadlok. Napagani big style sa oras regala nga classmate na ko dito may alas 12 gabi sa kuan sa sementeryo dito may mag-picnic. Na doktor na lang ko ba pag nagyan imbis na tiguan ko
nanang ko'y makita. Uy, ingon ko, "Di ka ba?" Hindi pa man ko madlok yun. Mananaw bitaw ko kanang mumo gani nga kuan movies. So in town, wala ko katanaw ka ng Romeo and Juliet. Di ba? Kadaghanan sa inyo mananaw ng mga sa itong mga Tagalog movies, singgit-singgit na sa kadlok. Ako in town, nga katulgon. Way lami. Ay, ambot aning uutok na ako ngayon. Pero sa tinuod maprangka lang yung kahinon sa inyo. Ang di na ako malimtan katong na ako sa operating room. Nag-opera ko kalasay sa buntag. Nahuman siguro ko mga alas 11 gabi may gala. Isunod-sunod ang operasyon ba. So sa kakapoy na ko, nihigda ko sa salok sa operating room. Kaya naglimpyo man sila. Naglimpyo sila sa kuan nga baliwala man sa surgeon ng mga dugo diha wala man. So higda ko kay wala kong ikapoy kay bunal-bunal lang dos por dos. Yung tanaw ko sa kong relo, nakatulog man ko. So pag tanaw ko sa kong relo, wala dosi naman mong saba pa man kay resolute sa operating room. Kadugay pa mang limpyo. Piyong lang ko. Gihapon perting ba siguro na mga napulo ka tao dito sa akong likod kay natubang man ko sa kuan bongbong. Wala ko abri akong mata pero madungog yun akong perting yung sabaa yan. Kung buang ng mga bata mga nurses nga nakita tulog ng surgeon na daplin saba pa yung kayo. Di abri na ko akong mata may kana. At tinuod na yung istorya. Abri na ko akong mata. Pag abri na ako sa mata na ako may gala kay ngit-ngit naman operating room. Oy. Ay, sa man di lingi ko. Pag lingi na ako may gala, limpyo na tayong operating room. White towel, ang suga tuwa dito sa koridor. Hindi ko na. Kinsa dito na so dili kadari na pud kawala. O tagulilong. Ni gawas ko sa operating room. Wala pa tao. Alas 12 god dito na matulog na itong mga nurses dito sa ilang kay naman ay kuan naman ay room para sa katulugan sa mga nurses ng walay trabaho. Yan to dito Jesus gaboy-od na tanang nurse dito ng 5 ka buok. Way tingog. Sa ka to ha. Ang tudong dili na ako ma-explain. Kanang tanan ako mahitabo sa akong kinabuhi may gala. Pangitaan man gyud ako ng rason. Basing na kon siguro to na short circuit siguro tong suga sa kon. Hindi man ako ma-explain ang saba. Kanang ibundak-bundak ng mga instrumento, kanang iligid ng operating table kay ihukon man ang operating table may galay palayo kay para malimpyon to ilalom sa operating table nga puno og dugo. So dungog na may pambangga ng mga table nga butangan sa instrumento di saba gyud kay gyud. Unsa man to dito ang humpit naman pag abrin ako sa kong mata. Oh, sa man nabe. Kamu daw explain na nga. Mao na siya nga sukad ato mutuo na ko kun. Wala biya ko ato 1985 pa siguro to 86. Oh, tigawang ko. Mao na karon sa akin mulakaw ganay ko duol agi kong sementeryo. Manabi na ko may gara. Tabi de aloy. Niya mo katawa. Labaw na gani akong mga kauban ako mga doktor. Magsige gigi kong katawa kayo. Saan ka? Tiguwang na ka? Wagi lang gani sementeryo ka ng mga sana mga Memorial Park. Maagi ka na ikaw na. Tabi no eh. Kapag mga taga-bukid ba, makikila mo katawa. Din ng doktor ambotin nyo, bahala mo. Basta ako, gamay na lang yung bikil, may gala. Makakita na yung ko ka ng kalag. Kita na mong kalag, wa pa. Ako kita yun. Igawas yun sa patay ba? Anang buyot naman daw ko pasyente. Igawas yun. Ang orang mga aso. Itanaw na ko, basing na sigarilyo doon sa iyang room. Ang silip yun ako eh. Wala man. Isa ka ang aso ba? Aso. Dili po mga tao, pero aso.
Ikaw nga basig na si tuog dito sa ilalom sa table. Ha? Abi ninyo, dili, wala na ng tuo, may gala. Daghang kayo ng tuo ba na dito sa ospital ba? Mabuang ang kwan, mabuang ang security guard kay magtuo dito sa sulod sa ospital. Santa Cruz Digos, si Dr. Kagabi ni, sa doktor sa kahanginan.